Dili, di ka mag-gym. Kailangan mo mag-gym. Si hi. Te, Usad ka adlaw. mag-hi ane ka mo. Hi. Hi. Kita man dudo. Si Yaya Ron. Si Yaya. Karga ko ya. Kadaog ba ka? Ay, hindi na kaya. Nahuluan na akong gipi. Yan na kita ma-selfie kay lobat ako. Kaya nga ni. Brown out. Hoy, hoy, nahuli ka. Huli ka sa video. Inano ka naman misis dyan. Nala. Live yan, ako di ka baka mahuli nila to. Hi. Baka mahuli sila. So ito guys, pag may okasyon dito, hindi pwedeng wala si 4. Siyempre, si 4. Si 4. Talaga. Ay, sana all. Sana all. Uy, pag di mo naka... Teng, ayun na darling mo, Teng. Nakuwang galit sila sa bugas? Nakuwang sila sa bugas? Hindi yung palaya sa kadaghan. Ha? Hindi man lang kita ang Kaigo na kaya na? Wait, itong kaldero. Yung kaldero? Ang mag-init. Nakita naman, mamama raw na rin. Mama. Bila, magkuha niya. Che, wala ka ng tanga kong baso. Video. Video ni. Medyo. Video. Video. O kining og niinirang kay niinirang kinabuhi may paglaom kita kang Kristo nan sa tanang mga tao kita mao ang labing lakos pagakaloyan apan ang tinuod mao sa Kristo gibanhaw gikan sa mga patay ang nahaunang gibanhaw sa mga nangamatay kay maingon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon o pinaagi usab sa usa ka tawo na hiabot ang pagabanhaw sa mga patay kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Apan ang matag usa sa iyang kaugalingong panahon. Si Kristo ang nahauna og unya sa iyang pag-ani sila nga mga iya ni Kristo. Mag-amputa. Amahan ang mga langit mo, Diyos na kalaan. Nining kautuhon o Diyos ani kaming imong mga anak. Nagatawag kanimo ug nagapalanog sa among tingog alang sa pagdalay paghimaya sa imong mahal. Nining kautuhon o Diyos, nagaangko kami nining sa okasyon na talagsaong okasyon nga daan karon
ang mga anak nagahandom sa ika-primerong tuig sukad sa pagkamatay sa ilang mahal nga kinabuhi. Ania kaming iyahang mga kaigsunan misaksi sa ilang paghanduraw sa ilahang ginikanan nga karon maoy sumad sa iyang pagkatao o pagkamatay, maoy sumad sa pagkahanaw sa iyang kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Busa nagaampo kami nga sa padayon ikaw ania karon sa among taliwala, ilabi na dinis balay sa pamilya Istuya. Hinaot na nang hinaot kami o Diyos nga ang imong balang espiritu ania karon magapanimati ug magapanalangin sa matag usa kanamo nga kining mga pulong diin karon among pamation. Hinaot o Diyos nga makakaton unta tag pagtulunan kung unsa ang kinabuhi sa tao nga gihatag sa Diyos sa matag usa kanamo. Ning kautuhon padayon kami sa pagampo nga ang imong gugma kahusay ug kalinaw kalipay pakigdait ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban kanamo sa kanunan. Kay ang tanan among giampo salamatan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang among manluluhan. Amen. Dunggan kami, O Diyos. Dunggan kami, O Diyos. Ang grasya iyan, O pagdaig mo. Amen. Okay, sa dili pa nato mabati ang mensahe sa pulong sa Dios ato unang patalinghugan. Una ang mensahe pinaagi sa awit nga kaigsunan kung pwede atong pamation og maayo kung unsa ang atong makuha ug ika-adapter nato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mensahe sa awit. Sa dihang ikaw nag-inusaran mo santo dayon ang kabalakan kalimte na lang ang mga suliran ito yan sa Diyos ang tanan sa dihang ikaw nagmagulano ang langit kanimo daw sa mutabo apan sa dihang sa Kristo gitugyan mo nahanap ang tanang kagulanan asa ng pagsalig mo asa ng magtuo mo ibaylo mo baling kalibutan asa ng pagsalig mo ikaw kaniya mulong bisan pag ikaw solayon sa dihang ikaw na adunahan ang nagbuhat kanimo na ikalimtan apan sa dihang ang tanan na wala na gusto mo nang mudaig kaniya sa dihang kusganon ka pa bulo aton niya wala di mo tabdan apan sa dihang ang kaluya mo abot na gusto mo nang mo alagad kaniya asa ng pagsalig mo o
pagtuo mo, ibaylo mo baning kalibutan. Asa ng mga sato na ikaw kaniya munong bisan pag ikaw sulayo. Padayon lang, padayon lang, ganti ang imong saunahan. Asa nang magsalig mo, o asa nang pagtuo mo, ibaylo mo baning kalibutan. Asa nang magsaad mo, nga ikaw kaniya mo nung bisan pag ikaw sulayo. Bisan pag ikaw sulayo. Atong nabati ang mensahe sa awit, mga kaigsunan, atong anlamon. Nausabang atong mga igdulungog sa pagpamati sa pulong sa Dios nga karon pagadadon sa atong igsoon, Mrs. Guliman. Mayong buntag sa tanan, alas 10 pa man ang termino, alas 10 pa, alas 10. Buntag pa, mayong buntag. Mayong buntag ya. Sa dili pa nako tungod kay ang mga pamilya istoya kanyete naghanduman sa ilang minahal sa kinabuhi. Bisan siya nakaabot nag-usa ka tuig apan labas gihapon sa ilang panunduman. Mauna sila nga misa may pahibalo sila sa mga kaigsunan nga karong orasa magpa-serbisyo sila bilang paghandom sa kinabuhi nga medalaywan na dinhi sa mga kaigsunan ko, dili lang kay si Kitara o dili sila ang nakasinati ni ini nga kagulanan. Sila kung dili matag usa nato murag sa kasinati na, no? Nga ang tao gayod naagi utlanan, nga ang tao mahanaw gyud bisan pa unsa kayaman, bisan pag unsa katambok, bisan pag unsa kadaghan siyang anak, moabot gyud ang kamatayon nga biyaan ng gitong tanan. Si Marilili, no, atong nasinati si Marilili, daghang anak nga mayaman, no? Pero walay pulot ang ilahang salapi nga bawion ang iyang kinabuhi, no? Maupod kita karon atong i-aplikar sa matag usa nato kinabuhi nga kita mo budawat magid ni ana nga kahimtang dapat kita mangandam usab nga kita mawala na si Marilili nakadawat na sa kadaugan sa bugno sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, no? Sakit man unta hunahon pero nagpasalamat ta nga si Marilili nakadawat sa kadaugan sa iyang kinabuhi. Naa na siya karon sa kiliran sa atong Ginoo. Naa na siya karon sa sabakan sa Ginoo nagmalipayon. Kita pud ang mga buhi dapat mangandam ta kay aron makapuyo usab ta sa dapit nga ginahimutangon ni Marilili nga gisaad sa atong Ginoo nga ang tanan nga mutuo kaniya dili gid niya pasagdan, nga ang tanan nga mutuo kaniya aduna gayoy paglaom nga makabaton pag kinabuhing walay kasagaran. Ano ang signal? Nga giingon pa ang pagkabanal. Ano gamit yung signal? Mga kaigsunan ko diha sa Ginoo. Kung anaara ta kutob sa paghandom sa kasusubo nga kahintang dili na mao. Dili na mao. Ang kasubo muagi ra na sa atong kinabuhi. Ang atong paghandom labaso nato kanunay kay dili lang sila ra ang nakaagi niini kun dili kita isab nga iyang mga kaigsuonon nga di misaksi karon sa ilahang mga buluhaton nakaagi isab ta sa tumang kasakit sama sa ilang irate. Apan, ang Ginoo nag-ingon nga dili niya pasagdan ang iyang mga katawhan. Kay atong mabasa dito sa Salmo 116:15 nga nag-ingon, hamili sa pagtanaw ni Jehova ang kamatayon sa iyang katawhan nga balahan. Atong mang mahanduraw ang kinabuhi ni Marilili nga buhi pa siya, kauban pa nato, makita nato siya dito sa balay sa Dios.
ang giingon ko dili lang ngadto sa mga patay kundi ngadto sa atong mga buhi karon nga giingon ko mangandam ta kay moabot ang kamatayon sirto ta nga makapuyo ta sa dapit nga gisaad sa Dios kanatong tanan dili lang kay si Marilili gisaaran kun dili kita tanan gisaaran sa Dios nga kun kita magkinabuhi oyon sa kabubuton sa tong Ginoo sigurado tang makapuyo ni anang dapit nga gitagana sa Dios alang kanato nga nagatuo Ganyan lang. dili ko na lang taskon kaayo sa kagani nagiingon ko wa kaayo ko katuon daghang salamat may udto kanimo tanan. Okay, atong nabati ang mensahe sa pulong, mga kaigsuunan. Manghinaot ko nga bisag gamay na atay makutlo o atong magamit ingon nga kita mga anak sa Dios nga niapa ni ining madanlong nga kalibutan. Abliha sa inyong alawiton sa katapusan atong tindugan sa numero 200. Ang panahon hamog na o malipay na kita kay makita ta si Jesus sama sa gisaan niya sa kanunay andam ka ba sa pagsugat sa Diyos ta giulat mong pag-anhin niya ang Diyos doon na sa niya nga mo balik siya kung puloyan andam na aron pa na dunya kita sama sadyang balay niya sa kanunay andam ka ba sa pagsukat sa Diyos ta giulat mong pag-anhin niya ang Diyos doon na ayaw paglanganagyan ko kang Jesus tumuo ka o kaya mo ng talagyo alang sa pagbalik niya sa kanunay andam ka ba sa pagsugat sa Diyos ta giulat mong pag-anhin niya ang Diyos doon na. Kanimo o Diyos na labing balaan. Sa gihapon, magapadayon kami sa pagtawag kanimo. Nagaampo kami ug nagpasalamat kami nga diin nakatapos kami sa mga buluhaton nga imong gipiyal sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. Salamat kay Ginoo nga ikaw nagapanalangin nga nakahimo kami bisan sa gamay lamang nga mga pulong nga among nakutlo ni atong mga pulong nga nagagula sa baba sa imong alagad. Nasayod kami Ginoo nga ikaw ani karon sa among kaliwala. Busa nagahangyo kami, nasamtang kami mga mauli usab sa among tagsa-tagsa ka mga panamalay. Mabalon usab namo o mabitbit namo ang imong panalangin nga sa matag karon ug unya ikaw anaa ka namo kanimo. Panalangin ni samtang kami magapadayon pa sa ngalan ni Hesus among giampo. Amen. Amen. Loyo sa Panginoon, may kuluyanan ko. Loyo sa Panginoon, nangandoy kayo dako. Pagtanaw sa naong, sa manluluwas ko. Loyo sa Panginoon, dunya. Amen. Maayo. Mayong udto. Mayong udto sa tanan.
Sige na, magkuha na ta sa tong lamisa. Mag-alis na ta.